Hello guys, no, sa dili lang panghilabot or pang kuan, kung tagaan bitaw mo og bugas guys, pang bugas guys, no, pang bugas pang bugas. Hunahunaan ninyo nga nang nabuhi ko para sa inyohan, no. Dili lang kay inyohang i-gambling or i-scatter diha. Ayun yung buhatan guys, kay makadaot na sa kinabuhi. Kabalo mo, ako kabalo jud ko nga unsa nakakuan ang gambling sa tuong kinabuhi, kay as naagian jud ko na nga sa una grabe kay kumudulag may nga anak guys. So na-realize na ko nga wasting of money nga dili ko makadaog. So why not nga kato akong ikita sa Facebook instead of akong itaya sa gambling, dito na ko ihatag sa inyo ha. So thankful kay ko nga giignan ko, murag kuan kay sa kuha sa Ginoo nga ingon sa kuha nga ayo pagtaya-tayaan na ihatag dito sa mga tao nga nanghinanglan og bugas, no. Although mohatag man po gustong family guys, no, dili lang sa inyo. So mao to, no, dili ta mga suko. Bye bye.